Naa daw sa Biblia, gidili daw ang mga larawan. Nakasulat daw sa Exodo 20, Deuteronomio 4, Salmo 115, gidili daw ang mga ribulto. Pero ang problema, bubasa, way sabot-sabot. Kanang mga sitasa, ang gipangdili diha, imahin og ribulto sa mga Diyos-Diyos. Wala giingon din na ang gidili ang mga ribulto sa mga santos. Nagayod ko ninyo sitas Biblia be. Kaningon ang Ginoong Diyos nga ayaw mo pagbuhat og ribulto sa mga santos kay pangtanggalon na mo ning mga imahina. Aminaw, RGC, no. Ikaw ra gyud nagbasa nga wala kasabot kay sige kag depensa ang inyong baka. Una sa tanan, wa kay mabasa diha nga ang gibawal Dios Dios. Ang gibawal diha ang pagbaton og laing Dios, mao nang Dios Dios. Unya kanang imong giingon paghimog Dios Dios, wala na diha. Bisan sa inyong Douay Rheims version na nakasulat diha graven images. Unya dili na specific ingon ang Bible diha nga any likeness of anything. Kasabot kag unsay any anything? Bisag unsa na kay ang tao pwede siya mohimo og larawan nga pwede niyang himuong Dios Dios. Bisag unsang larawan na pwede na niyang himuon. Mo na anything ang nakasulat diha. Ikaduha, wala giingon diha nga bawal ang paghimo og larawan. Wala giingon diha. Ang gibawal diha paghimo dayon pagyukbo unya pag-alagad sa larawan. Okay ra nang naa kay larawan, RGC, no. Basta dili nimo yukbuan og alagaran. Mo bitaw na katong gipahimong larawan sa bitin sa Dios kay Moises, nahimo man tong Dios Dios. Bisan pa ang gihimo nila nga aron nga nating baka nga larawan, mahimo gyapon Dios Dios. Kay ang giingon diha bisag unsa. Oh, Deuteronomy 4:16. Basahan na bisag unsa gihapon pareha kuno kapareha sa babae ug lalaki. Mo man ang inyo ha. Kung nahimo pa lang og larawan, wala ninyo yukbui, wala ninyo alagari, wala problema. Pero klaro ang Bible diha. I-explain sa Dios kung saon nga makabaton og laing Dios ingon sa versikulo 4, maglilo kag larawan sa bisan unsa, parehag naong dagway sa bisan unsa ingon diha. Dayon imong yukbuan, verse 5, yukbuan gani nimong alagaran, mao nang gibawal diha ayaw pugla. Wa jud ka kasabot sa imong gibasa, RGC, no. Pamal Tawa ko aning Mr. Fuentes, nagpaila nga gitawag og pastoy. Nahuman na lang imong video toy, wa jud ka kalatag og ebidensya nga gidili sa Ginoong Dios ang pagbuhat sa imahin og mga ribulto sa mga santos. Kung mali na, pag-provide og evidence. Ngano man kay ang imong gihimo, it is a fallacy of false presumption. Ngano man kay butang-butangan pa nimong Katoliko at tawag ining nagbuhat og butang supak kuno sa Exodo 20 nga wala kay basis. Baseless. Ang imuha lang basis, subay lang sa imo nakita. Dili ingon an ang pagtuo sa Simbahan Katoliko. Dili ang pagtuo sa Simbahan Katoliko, ang iyang expression nga imong makita, at the same time ang iyang faith nga iyang nadawat from the apostles. Dili kay maghimo kag tawag ining argumento ug punto nga di mo itudlo sa Iglesia Katolika, pagbutang-butang na. Wala daw ko ni mabasa diya sa Exodus chapter 20 nga ang gibawal mga Diyos-Diyos. Dibatihan ni mga kaubang mga Protestante. Labi lang kanang inyo mga Bible scholars. At the same time, wala man kay credibility to question the translation of the particularly kining tawag ining mga known the publisher sa mga Protestant Bibles, for example, the Philippine Bible Society. Basahan ra gud na inyo ang version nga gi-translate nga gi-translate na dynamically. Ngano man tungod kay giklaro nga ang giingon sa Exodus chapter 20 verse 3 to 5, klaro kaayo na ang kanang mga images nga naa dinha giila nga Dios o giilisan ang Dios. Mao bitaw ang conclusion sa 5, kay ako ang Dios nga abughuan. Kay ang major premise, ako ang Ginoong Dios nga nagpagawas kinyo gikan sa Ehipto, ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas nako. Mao na ang major premise. So anything nga likeness nga imuhang tawag ining buhaton nga ilhon nimo nga Dios, mo nang tawagon siyang Dios Dios. Mo na sa translation Protestante nga el Dios Dios nga nakabutang. Ay, ayaw na paghilabot ang Biblia ang Katoliko kay may kasabot, bigidi man gyud magkasinabot siyang translation, manghilabot ka pas Biblia ang Katoliko. Ayaw, ay, ay, ayaw na din na. Dili ta sa Biblia ang Protestante ninyo. Kay para mas makasabot ka. Number two nga point. Number two nga point. Kanang giingon sa Exodus chapter 20 verse 4 nga anything images, kanang giingon bow down, ang meaning ana sa original text, adoration. Kanang word nga bow down din na refer na dito sa adoration. Sa iba, sa ubang translation ang gigamit adoration. Mo bitaw kung magsimba kag Dios Dios, ang sala idolatria. Idol and latria. Ibig sabihin, the worshiping or the adoration of idols. Buot ipasabot nga ang object of prayer, ang object Og ang direct object, again, direct object rather, sa prayer, mao ang thing nga mao tong image. Walang tawagong Diyos-Diyos na, kaya di pa natin tinuod nga Diyos, butang raman na. Yan, dili na mo itudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mao bitaw, clarified na and specified na kanang mga ribulto na mo, ribulto na sa mga santos. Mo na kung mag-ampo mi, bisan pag mag-atubang mig ribulto, dili ribulto ang among giampuan kung dili kabtong girepresentahan ni anang maong ribulto. Mo man ni punto. Mo lagi di lagi magpamao-mao ba kay mura ra ba tag correct mga istorya niya, pagkauman mag-interpret interpret kapag butang nga dili mo igibutang sa konteksto. Di ba? Kain pa. Admitted rin si Mr. Fuentes, kini nagpailang pastoy, nga mahimo di ang usa ka butang nga Diyos-Diyos kung ilohon na nga Diyos. So ang Simbahang Katoliko di maiguan na kay wa man nag-ila nga ang rebulto Diyos. Wa pod mi mag-adore sa rebulto. Mao bitaw ang treatment namo ana, relative adoration and relative veneration. Kay ang direct object of worship dili ang rebulto, kung dili kabtong prototype nga maotong girepresentahan ni anang maong rebulto. And lain nga point, kung ka nga anything, specified man gud na. Specific ba? Specific with a condition. Specific image and at the same time with the condition nga ilhon nimo na nga Dios. Mo nang gidili sa Dios. Imo pa yung lubag-lubagon, ay naglubag-lubag. Kaya di nimo na pwedeng malubag ang kamatuoran. Ano man, ikaw may nanalipod anang puro bakak, puro butbut. Imo pang lubagon na nakasulat para aron ingnon tang nakabalo. No. Klaro na eh. Major premise. Ako ang Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas nako. Mo ni major premise. Ang minor, ayaw kamo pagbuhat og mga Diyos-Diyos o sa ubang translation or mga larawan or graven images nga inyong yukbuan. Ang word nga yukbo na sa original text, again, it is an adoration. Mao bitaw ang conclusion sa 5, again na pod, balik-balik ko na po na to para makasabot ni. Gahi mo nag-alimpatakan nimo mga tawhana para makasabot ni. Ang giingon sa verse 5, kay ako ang Dios nga abuguan. So ibig sabihin, imuhang tawagan ang gipulihan ang tinuod nga Dios sa butang. Again, dili na mo gitudlo sa Iglesia Katolika. Dili. Ang gitudlo sa Iglesia Katolika, again ha, ang dili gitudlo sa Iglesia Katolika, pagyukbo isip adoration sa mga butang. No, as direct object of worship, no. Dili na mo gitudlo sa Iglesia Katolika. So mo na mga bakakon bago nimo. Ito bagod ang second point ni Mr. Fuentes, o admitted man day siya nga di man day sayop ang pagbuhat og mga larawan. Nganong manaway man mo nang ang nagbuhat mig mga larawan sa mga santos? Ang imuha lang gireklamuhan nga ang gibawal ang paghimo og larawan ug yukbuan, yukbuan og tawag ini nga alagaran. Again, ako na gipasabot na ganina, kanang word nga yukbo og pag-alagad dinha sa Exodus chapter 20 verse 4 to 5, refer na sa adoration. Imong gikambiyuhan ang Dios. Nya, ang pagtuo sa Simbahang Katoliko klaro man. Now, this is the Catholic faith. We worship one God. Mao bitaw nga before mo nangabot, before mo ni tungha, before mo ni sulpot tungod sa dalugdog, walay laing Kristiyanong simbahan nga nailhan for the first 1,500 years nga monotheistic ang iyang nature o ang iyang pagtuo, Simbahang Katoliko ra. Walay lain. Walay lain. Kaya kung tama ang inyong interpretation, dapat mamailan or maklasified unta ang Simbahang Katoliko as polytheistic religion or ay pagan religion. Pero never man ka makabasa din na sa tawag ini mga standard books nga giila ang Simbahang Katoliko as polytheistic religion. No. Di ka makabasa. Di ka makabasa. Tanawa ang gipakita nga iyahang conclusion kuno sa iyahang second point. Ang Santo Papa nag-ampo nag-atubang sa larawan, ang mga tao nag-ampo nag-atubang sa larawan. Nya conclusion ni ka, giyukbuan ang mga larawan or giador ang mga larawan. Again, it is a fallacy of false presumption. Palacios na, Mr. Fuentes, wala kay basis. Wala kay basis, ana. Ang imong basa lang, subay lang sa imuhang tawag inakita. No. Kung mingon ka nga ang pag-ampo sa Dios mag-atubang sa gitawag og larawan, usa ka na kapag Dios-Dios or pag-bow down sa kaugalingon dito sa larawan, una nakasala ang Israel daan. Magsimba sila, musugot kag sa dili, magsimba sila, magatubang sila sa altar sa Jerusalem. O kabalot kita nga ang altar sa Jerusalem na ay mga rebulto. Ang templo sa Dios na ay mga rebulto. Magatubang sila, magsimba didto, ngano man kay naa man ang presensya sa Dios didto. Muna po ang mga Katoliko sa Kristohanon o Christian tradition nga wala pa mo nanulpot na anana, pag mag-ampo ang mga Katoliko, mag-atubang yun na og altar. Unya sa altar, mao mo gud na sa pagtuong Katoliko, mao mo gud na ang langit aning kalibutan na. Mo nang butangan na mo mga rebulto sa mga santos, ngano man kay pag-represent na sa kamatuoran nga ang langit na ay mga santos. Dili tungod kay amo ang giila nga Dios, taka taka lang. Wa ko supak ana, basta si ilhon nga sinayop, wala ko supak ana. Ug mao na nga mo ginatudlo, basta ilhon ang mga rebulto nga sinayop nga pag-ila ug ilhon na nga naay gahom ang maong mga rebulto, adi na mo ipagtuo sa Simbahang Katoliko. Klaro ang deklarasyon sa Konsilyo sa Trento ug ang deklarasyon sa ikaduhang Konsilyo sa Nisea ni adtong 787 AD nga ang Simbahang Katolika wa mag-ila nga ang mga rebulto na ay gahom, pero ang Dios mohimo or makahimo paggamit ni anang maong mga butanga aron ipadayag niya ang iyang gahom. Buot ipasabot ang iyang gahom, ang gahom nagikan sa Dios, dili nagikan sa rebulto. Mo na among pagtuo. Ah, mo na among pagtuo, dili na mo eh. Kana na asi mo huna. Imbento ra nimo na. Parehara sa kauban mga pastoy, mga way klaro. Magsige ra og tawag anak interpret interpret sa Biblia niya, maghimog conclusion na sayop. Again, it is a fallacy of false presumption. But na ko mas ipasabot nga magtan-aw gani ka, maghimo gani kag argumento with tawag ini nga evidence and na naeklaro nga basis. Naeklaro nga basis inyo, puro naman na imagination. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin: RJ Horolanciano II, the TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Samuel II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.